Mayong gabi mga kaigalaan, mga kaigsuonan. So, nining kagabiyon, aduna ako'y ipahat nga mensahe nga magpadasig sa matag usa ka nato. Samtang kita nga nagapaabot sa ato nga magluluwas. So, kitang tanan nagpaabot kita ni Ginoon Hesus nga mobalik. So, kung isa ka nga nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus, alang kanimo kini nga mensahe higala. Samtang dili pa ako magsusugod, magampo ta. So, gihangyo ko ikaw nga magampo ikaw diya sa imo nga gilingkuran. O pangayo nato sa balaang sa Dios ang balaang espiritu sa kaalam nga ato kini masabtan ang mga mensahe at makahatag kay dugang nato nga kadasig alang sa pagpangalaga diha sa Ginoo. So nini kagabion, dadon ko kamo sa usa ka mensahe nga ako kining kitay tulan og pagpuyo diya sa gugma ni Ginoong Hesus. Pagpuyo diya sa gugma ni Hesus. So like sa mas gipili nako nga kanang title sa kanta nga I love living in love with Jesus, no? Magpuyo kita diha sa gugma ni Ginoong Hesus. Ang tema pagpabilin o pagpuyo diya sa gugma ni Hesus. So ang teksto mga kahigalan, mga kaigsuonan, gikan kini sa sulat ni Juan, Apostol Juan, chapter 15 verse 19 to 10. 9 paingon sa 10. Nagaingon, diya magsugod sa ang gugma ni Hesus gikan sa amahan. So asa gikan ang gugma ni Hesus? Gikan sa amahan, mga kaigsuonan kaigalaan. Ingon rin sa Juan 15:9. Maingon nga gihigugma ako sa amahan, mausab nga gihigugma ko kamo, no? Ang gugma ay gikan sa amahan nga iyahang hatag kanato sa matag usa pinaagi ni Ginoong Hesus. Si Hesus ang atong pamagitan. Siya ang pangulong pari, kataas-taasang pari, high priest atong manalaban siya, no? Nga ang gugma ni Hesus dili ordinaryo. Ang gugma ni Hesus dili ordinaryo, mga kaigsuonan. Gikan kini sa Dios Amahan. Atong nasayran, mga kaigsuonan, no? Nga ang Dios nagpakatao. Ni kanaog sa siyang trono, gihubo ang iyang pagka-Dios. Dito sa siyang trono, may kanaog diri sa yuta, nagpuyo uban kanato pinakalabing ubos sa tanan. Wala siya balay, no? Wala siya kaugalingong balay. Kung sa iyang pagministeryo sa sulod sa tulo ka tuig ug tunga di sa kalibutan, wala siya kaugalingong napuy-anan. Bisan asa siya kapaingon, dito siya magabinan, mabuntagan sa mga kaigsuonan, sa mga tao nga nagtuo kaniya, nga nagsunod-sunod kaniya, mga kaigsuonan kaigalaan. No dili piki ang iya nga pagka gugma, ang iyang gugma dili basta-basta. Ikaduha, gugma nga walay kondisyon ug tinuod, no? Walay kondisyon iyang gugma. Ingon siya, pakamatyan ka nako ha, sunod nako, tuhoy ko, simbaha ko. Wala siya niingon ni anak, mga kaigsuonan. Gitagaan ta niya og kanang freedom sa pagpili, no? Ang iyang gugma walay kondisyon. Ingon lang siya, if you love me, keep my commandments. Juan 14:15. Gitigaan ta niya og choice. Muna nga, kung maimpyerno ta, ato po ng choice. Kung malangit ta, ato po ng choice, no? Wala na itulubagon. Dili na ta makaingon nga nituo man ko nimo, Ginoo, nga nung maimpyerno man ko, nituo man ko nimo, nga naman nga nagantos ko. Mga kaigsuonan, ang gingon sa Mateo 7:21, dili nga tanang nagtawag Ginoo, Ginoo makasulod sa kingharian sa langit, kundi kadto lamang gatuman sa iyang kabubuton
nga mao ang kasuguan. Iyang mga sugo, no? Katuloy yung gatuman sa kabubuton sa amahan. Ang pagtuman sa kasuguan. Katulos, gipakita pinaagi sa iyang sakripisyo. Unsa niya pagpakita ng iyang gugma, no? No? Una, ang gugma ni Jesus, dili ordinaryo. Ang iyang gugma, gikan sa Diyos Amahan. O sa gold pa na, 100%, 100 karat, no? 100% ang karat sa mga gugma. So, ikaduha, gugma nga walay kondisyon. Unconditional love. Wala siya nagpugos nimo hiyugma siya. Basta kay gipakamatyan ka niya, no? Gipakamatyan kita niya. Wala siya nag-ingon, no, wala siya ingon, hugugmaon ti ka, pakamatyan ti ka, sunda ko, simbaha ko, wala siya nag-ingon niya na. Gipakita niya ang iyang sakripisyo, pinaagi sa pagpalansang sa krus. Kiluwas ta niya, pinaagi sa mga sakripisyo. Dili sayon ang iyang pagsikip sakripisyo kanato tungod sa andako nga gugma. Inanak bud na. No kun higugma ka sa tao, mura ra gud na og kanang amahan ka sa usa ka nimo ka anak nga sobra ka buluyagon. Bisan unsa ka buluyagon ang imong anak, dili gid mawala ang imong gugma. Magpabilin gyud, no? Handom nimo usa ka amahan, usa ka inahan nga mabag-o ang imuhang anak. Matulid siya, magbag-o siya, mutahod siya nimo, mubalik siya sa pagrespeto nimo. Yun anak po ang Diyos. Bisan unsa ta ka buluyagon sa Diyos. Apa naghandom siya, nagpangamay siya perminato. Nagulat siya nato, unsa man ta ka makasasala, unsa pa ka ito mga tong sala, unsa yang giingon. Isayas 1:18. Duol ka mo kanako ug maghusay kita. No, makighusay ang Ginoo. Samtang judge pa siya karon. O samtang manlalaban pa siya, attorney siya. Ato siyang attorney karon. Dili na to hulaton nga mahimo siya nga judge. No, di siya mahimo na siyang judge, dili na ta makaduol niya. Giingon diri sa Roma 5:8. Apan ang Dios nagpadayag sa iyang gugma kanato nga samtang makasasala pa kita, si Kristo namatay alang kanato, no? Sa diyang nagpadayag niya ang iyang gugma kanato niadtong makasasala pa kita, wala pa ta nakabalo sa kamatuoran, wala pa ta kabalo sa mga kasubuan, no? Pero tungod kay nakabalo na ta sa kasuguan, sa kamatuoran, mao na nang higayon na nga suklian nato ang iyang sakripisyo, pinaagi sa ato usang gugma ngadto kaniya nga magpabilin ta, pinaagi sa pagtuman sa iyang kasuguan. Gigugma ta ni Jesus bisan dili ta angayan. Angayan ba ta dapat gani kita ilansang sa cross kay kita ang makasasala nganong siya man, tungod ganun siya man ang gilansang sa krus. Tungod kay nakabalo ang Diyos nga wala tay arang mahimo kung wala siya. Mao nga kitubos ta niya. Imbis nga kita ang ilansang, siya ang nagpalansang, no? Imagine na siyang nagmugna nato, kikreita niya, pinaagi sa pag-form niya sa yuta, pagmamanian na, iyat ang giatiman. Kitigaan silang ato mga unang nga ginikanan. Kitigaan niya og nindot kay nga puloy-anan, himaya nga puloy-anan. Ang Eden, Garden of Eden, gipalibutan og maanindot nga mga bulak, tanang klase sa mananap, tanang klase nga pagkaon, no? Apan usa lang gyud ang nakapildi sa tao, mao ang pagkaon. Pagsupak sa kasuguan, pagsupak sa gidili sa Dios, pagsubak sa mando sa Ginoo. Mao ra gid kanang hantod karon nahimong inheritance sa tao, no? Ang pagkamasinupakon, no? Muna nga dili gid unta angayan nga kita, dili unta kita angayan sa gugma ng Jesus, pero kay
Diyos siya sa atong kinabuhi, siya ang naglalang nato, gihimo ta niya nga ingon nga iyang kaugalingon nga imahe. So mo na inaanak kadako ang iyang ugma, no? Alam ka nato tungod kay gimugna ta niya, gikita niya nga ingon nga iyang nga imahe. Pagpabilin sa gugma pinaagi sa pagsunod. Ang pagpabilin kuno sa atong gugma diya kang Ginoong Hesus pinaagi sa pagsunod. So unsa man ni nga atong sundon? Sa Juan 5:10, kung inyong bantayan ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, mga higalag mga igsuon. Mao day ni ang iyang giingon, pagpabilin sa gugma pinaagi sa pagsunod. Iibalot imong kaugalingon karon makataknaa kung napawaka sa gugma sa Ginoo or wala na, no? I-evaluate ang imong kaugalingon kung kumusta na ang atong pagbantay sa kasuguan. Nagpadayon pa ba, no? Diha sa Ginoo. Yung pa niya, usa ka batayan nga nagpabilin ta sa gugma sa Ginoo ang pagbantay sa iyang kasuguan, pagtuman niini. Ang pagpuyo sa gugma ni Jesus nagkinahanglan og pagsunod. Na, kinahanglan gid ang kita kung kita nag-angkon ta nga nahigugma ta sa Ginoo nga nagpuyo ta diha uban kaniya. Nan, kinahanglan gid nga atong sundon ang iyang mga kasuguan. Mo gid kana ang iyaha nga batayan mga kaigsunan, kay galaan. Dili lang sa pulong, dili lang sa pulong, kundi sa buhat. Kagingon ni sa Santiago 2:17, ang buhat, ang pulong nga walay buhat, patay, no? Kung igo ra ka sa istorya wa kay buhat, nonsense. Wala gid na mga kayala kaigsuunan. Walay value sa tubangan sa Dios. Ngayon ka, gihigugma man ako ang Dios. Nituo man ko niya. Nituo ka. Sa unsa nga paagi nimo sa gituhuan, no? Evaluate tayo mo kaugalingon. Karon, kung ikaw dili ka magtotoo, pero dili ka magtotoo pero nagpaabot ka ni Ginoong Hesus nga mobalik. Evaluate yourself kung kining pagtuman sa kasuguan, kay pagbantay sa kasuguan, imo ba ni nabuhat mga kaigsuunan kay galaan. Dugang di sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumanon ninyo ako mga sugo. Wala siya namugos nimo. Wala siya namugos nato, kung dili matod niya. Kung nahigugma ka kanako, ikaw man ako mga sugo, mao gyud ang kondisyon. Kung gihigugma nimo siya, tumana yang sugo. Kung wa kay gugma, ay tumana. Imo man ang choice. Una nga, kung maimpyerno ka, imo nang choice. Kung malangit ka, imo nang choice. Kung gusto nimo nga mauban nimo ang Ginoo, choice na nimo. Kung gusto nimo nga nato nga ang Ginoo mo ba nato, ato ang choice. May ana ra. Kung nahigugma ka kanako, tuman ako mga sugo. Inaana ra ka sayon. Pero akong awag, higugmaan nato ang Ginoo. Pinaagi sa pagpabilin diha sa iyang kasuguan. Ang tinuod nga gugma makita sa pagsunod. Diha ang point mga kaigsuon kay galaan. Ang tinuod ug genuine nga gugma ug legit nga gugma nato ngadto sa Ginoo. Pinaagi sa pagsunod sa iyang kasuguan. So, speaking of kasuguan, unsa man nga mga kasuguan? Wala na ba napabaylaing kasuguan nga gihatag sa Ginoo? Wala na. Kundi mo rin ang 10 Commandments na mabasa sa Exodo 20 verse 3 sa 18. Dili ka magbaton og laing Dios, gawas ka nako. Matod ang Dios, matod sa Dios. Dili ka maghimo og larawan nga nililok ug magayukbo ni magyukbo. Ang Dios gaingon ana. Dili
hinumduman nimo ang adlaw ipagpahulay, ang adlaw nga igsisimba ngadto kaniya, ang adlaw nga di nato siya simbahon siya, isip atong Dios atong kinabuhi, no? Masayod ta na basaha sa imong Biblia ang napulo ka sugo kung ikaw wala pa nakahibalo. Exodo 20 verse 3 paingon sa 17. Basahan na niya mga kaigsuunan. Sunod, pagpuyo sa gugma, pagpakita sa uban. So no, naputa dinhi. So ang pagpabilin, pagpuyo sa gugma sa Dios pinaagi sa pagpakita sa uban. Unsa nga pamaagi? So Juan 3:34-35. So maghigugmay kamo sa usag-usa, pinaagi niini mailhan kamo nga ako mga tinun-an. So kung ingon pa Ginoong sugo ni Ginoong Hesus ni, maghigugmay kamo, maghigugmay kita sa usag-usa. Isip ka nga magtotoo. No, so aron pinaagi niini mailhan kamo nga ako mga tinun-an. Na kung wala tay gugma sa usag-usa, kung aduna tay pagdungot sa atong isig ka tao, sa atong isig ka magtotoo, dili ta matawag nga tinun-an ni Ginoong Hesus. Dili ta madawag nga iyang mga tinun-an, kundi mahimo ta niya nga kaaway. No? Kay gingon pa sa usa ka sermon, sa usa ka pastor, no, nadunggan ako nga ang tao kuno nga palaaway, kanunay makig-away sa Dios. No, kung ikaw palaaway kay kasi mo isig ka tao, kanunay ka nakig-away sa Dios. Kay giingon ba diha sa kanang bitaw, ingon diha sa pari nga ang Dios manaa kanimo, manausab ka, ang Dios manaa kanimo, manausab sa kaniya kanako. So di ba miyo ipakita ang inyong panag-isunay, no? Peace be with you. Ipakita ang tiunan ninyong gugma, ang Dios manaa kanimo, manausab kanimo. So inana, no? So og palaway kay ka sa imo isig ka tao, kanunay ka nakig-away sa Dios, mga kaigsuon kay galaan. Ang gugma dili lang para sa Ginoo, kundi para sa isig ka tao. No? Dili ka makatawag og nahigugma ka sa Ginoo kung wala kay gugma sa isig ka tao. Kaya ang kita man ang tinuod nga iglesia sa Dios. Kita ang tinuod nga simbahan sa Ginoo, templo. Nagpuyo ka nato ang Balang Espiritu. So dili lang para kanato, dili lang para sa Ginoo ang ato ang gugma, kundi para usab sa isang isig ka tao. Makigugmaay kita, higugmaon usab nato ang atong isig ka tao, no? Dili kay magsigig pangaway, magsigig og panglibak, no? Magsigig og kanang bitong gitawag nila og kanang pangchismis, no, pangdaot. Dili na ang Ginoo, sa tinulang Ginoo yung gidaot, yung gichismis, no? Magpasaylo, magtambag, magtabang, no? Magpasaylo, magtabang ug magmalumo. Kinahanglan adunay magpasaylo, adunay nasilo, dili magdumot, no? Kinahanglan nga magpasaylo ay magpaubos, no? Kanang pagkamalumo, mapayubsanon, dili kanabitong dili high pride, garboso, dili hal magmalumo, no? Dayon kinahanglan matinabangon, kanang kisa katong mga kaigsuon nga kailangan tabang-tabangan, no? Inana ang gugma, pagpadayag sa ato isig ka tao, gugma sa usag-usa, no? Dili kay nagkalisod pa ang tao, tiwasan pa, libakon pa, no? Dili ka na gugma, kundi kuan na siya, mando na sa kaaway. Ang gugma mao ang ilhanan sa tinuod nga Kristohanon, no? Kung aduna kay gugma sa mga isig ka tao, gugma sa Dios, matawag jud ka nga tinuod nga Kristohanon. Pero kung niilalang ka, mutabang lang kapag kitang tao, tabang lang kag naimatan ako para daygon, dili na pwede sa Ginoo, mga kaigsuon nga higalaan. Dili na pwede sa Ginoo. Ingon diri sa 1 Juan 20 o 4 verse 20, kung adunay nagaingon, nahigugma ako sa Dios apan nagdumot sa iyang isuon, baka akon siya.
Mingon ka, higugma ko sa Ginoo. Daka kay ko makita naman kay purya lang ha. Kaya mingon og kana bitong ultima ako naka witness no nga mayo kayo mo kuan kana bitong mo istorya nga mo ni mao na ang Ginoo hapit na mo balik, mo ni mao na ang Ginoo hapit na gyud mo kanang kuan na tungod sa daghan na kaayo nga mga timailan karon nga panahon hapit na gyud ang Ginoo mo balik. Igsoon kung ang Ginoo mo balik ready na ba ka? Kung ikaw adunay pagdumot sa imong isig ka tawo, panahon na magig-uli na, no? Magbinatiay na, magpinasayloay na. Aron kita mahimong angayan sa tubangan sa Ginoo sa iyang pagbalik. No? Ang pagdumot, dili gusto sa Ginoo ang pagdumot sa iyang igsuon. Nahigugma ka sa Dios pero aduna kay pagdumot sa imong isig ka tawo, sa imong igsuon. Imong isig ka tawo. Labi na sa kauban sa iglesia, no? Kauban sa pagtuo. Silingan. Dili ka maing silingan. Puna ka sa nangalagad ka, di ka maing silingan. Mayon ka nahigugma ka sa Dios, higag simba pero wa kay silingan. Ano ba nahigugma? Wala higugma, no? Wala ka nahigugma sa Dios. Kundi pakitang tao lang, no? Kinahanglan nga adiserta ana mo kumit sa Ginoo nga nahigugma ta. Dapat higugmaon po nato ang atong isig ka tawo, atong mga kaigsuunan, atong silingan. Dili nato maingon nga nahigugma ta sa Dios kung wala tay gugma sa uban. Dili kita makaingon nga aduna tay gugma sa Dios kung wala tay gugma sa silingan sa atong isig ka tawo. Wala tay dito makaingon ana. Kay nga naman unsa man nato pagpatuo sa Ginoo nga nahigugma ta niya nga dako kita pagdumot sa atong isig ka tawo. Dili gid na wala ta nato sa ato nga kuan tawag aning kung sa atong pamatasan kung kita nangandoy nga makauban ta inigbalik sa Ginoo. Padayon sa gugma bisan sa mga pagsulay. Sunod padayon sa gugma bisan sa mga pagsulay. No bisan sulayon ta ako taka nagikay kung nagian nga mga pagsulay, no? Pero salamat sa Ginoo kay hantod karon nakabarog pa ko ug manginaot nga makabarog pagyapon ko hantod sa iyang pagbalik ug magmalig-on ako hantod sa iyang pagbalik mahim akong angayan hantod sa iyang pagbalik. Ingon diri sa Roma 38 Roma 8 verse 32-39 walay bisan unsa nga makapabulag kanato gikan sa gugma sa Dios, no? Hinaot nga walay bisan unsa nga makapabulag kanato gikan sa Dios ilabi na ang mga pagsulay, mga kalisod, mga kabalaka. Number 1 gina nga daghan kay nga gusto mga lagad sa Ginoo pero dili kalahutay tungod sa mga pagsulay tungod sa kawad-on. Number 1 ang kawad-on mo ginay mo sulay sa tao sa mga magtotoo kanang kawad-on kanang madiskuryo, no? Madiskur kasagaran ra bagid nga makapadiskuryo ka nato, no? Naa sa sud sa kauban ra pud nato kaigsuunan. Mas para sa ako mas maayo pa nga lutuson ko sa sulod sa akong panimalay kaysa lutuson ko sa sulod sa iglesia. Lisod kayo kinahanglan sa sulod sa iglesia ana ang pagdinasigay gugma sa usag-usa kay aron dili makabindang ang kaaway nga samukon ang atong mga kasing-kasing ug hunahuna. Nung kinahanglan nga magmalig-on kita. Walay bisan unsa nga makapahiulag ato
Kinahanglan nga dili gyud ta motugot nga mahimulag ta sa Ginoo. Pinaagi tungod lang sa mga pagsulay, tungod sa mga diskuryo, tungod sa mga dili maayo nga panghitabo. Kinahanglan atungan yun ang Ginoo nga Lord kupti ko diha kanimo nga dili ko makabuhi, no? Ang gugma ni Hesus lig-on bisan sa kalisod, no? Atong hinumduman nga ang gugma ni Hesus lig-on bisan sa kalisod. Ako daghan na kay kong nagian nga mga pagsulay kalisdanan kanang grabe kayo makaingat ang grabe, no? Pero nagtuko nga naay Diyos kauban ako. Siya lang ang akong kusog, siya ang akong kalig-on, siya akong kalipay, siya akong paglaom. Sus akong kasing-kasing. Wala nga. Dili man ko perfecto nga nangalagad kaniya. Pero naningkamot ko nga makabaton gayud ako sa espiritu nga nagkadasig espiritu sa pagkamahalaw tayon sa pag-alagad. So, magpabilin kita, sunod magpabilin kita bisan sa pagsulay og kalisdanan. So, no? Number 1 yun, balik ang pagsulay og kalisdanan. Wala na kita ilungagon. Andi sa ko mosimba karon kay wala pa ko'y ngita sa kong bugas kay ko lungagon. No? Ayun. Dito rin magsugod ang magotbot. No? Atong wala pa ko nangalagad, wala mo ko naglisod. Kay makapatad ko sweaters, makadaog ko. Salbar ang bugas, salbar ang sudan. Makainom pa ko. No? Ina na ba? Nya, makahatag pa ko sa akong mga kumare, sa akong mga kumpare. Makashare pa ko. Pag mga lagad ka, pitos na kayo. Bawal ang sugal. Bawal na ka magkitabi-tabi. No? Sa mga dili mayo nga mga kuan ka magtabi-tabi kag dili mayo nga mga pundok. Makaambit ka sa mga dili mayo nga mga pinulungan. No, inalikayan gina nato mga kagalaan nga nangalagad ta sa Ginoo. Nagtuta nga mubalik ang Ginoo, nakandom ta nga madalatan niya. Maningkamot ta nga mamahimot ang angayan, mamahimot ang takos. Kay pagbalik sa Ginoo dili basta-basta. Dili tanan iya makuha, iya madala sa iyang pagbalik. Kung dili, daghan ang pinili, daghan ang gitawag. Dugay ra ni tubag. Nya ang nitubag pagkapilian pa. Na, takabalo nakandam ta pinili ta sa Ginoo. Pero hindi sa katapusan di ay mahimo pa ta nga pinilian. Mahabilin ta. Mas na pala pinaka the best. No, katong tao nga ato ang gis sa atong tanaw na to. Murag ubos ra kay na to. Takabalo. Katuri madala sa Ginoo kita mahabilin, no? Inana kinahanglan nga bisan sa kalisod, bisan sa atong mga usa nga pagsulay magdinasigay ta. Dili ta mag sinawayay, dili ta maghatag og diskurya sa uban ang mga magtotoo, kun dili magdinasigay ta, magkinig og maay, magkinuptanay. Apil sa ani nga lumba paingon ni Ginoong Hesus, no? Hugot magkinuptanay, pugkuso nato ang ato ang panag-igsuon diha pinaagi sa gugma sa usag-usa. Ang Ginoo dili mo biya kanato, no? Kun naman tay kalisdanan. Ako nagtuo ko bisan man sa akong kalisod mga pagsulay. Nakakaon man po ko kada adlaw. Nakatulog po ko kada adlaw. No? Okay na ko. Basta kay makakuan lang gid ko, makakuan lang gid ko. Happy lang akong kasing-kasing sa matang adlaw. Uban ang Ginoo. Kiragid kay ko. No? So, dili kagabion mga kaigsuunan, kay galaan. Atong naon nga ang gugma ni Hesus tinuod og walay kondisyon, no? Dili ato kalimtan nga ang gugma sa Dios unconditionally. No, walay kondisyon. Gipakamatyan ta niya. Wala siya nag-ingon nga pakamatyan ko ng tawhana kaya pugso na ko ni nga musimba musunod na ko. No choice na ni mo musunod niya o dili basta kay humanatan niya giluwas. Pinaamo to gitawag grasya sa kaluwasan. Kabisan wala ta nakabalo sa kasuguan pero iya tang giluwas, no? Giunat ta niya giluwas.
aron na dayon ta naluwas naman ta, naangko na nato ang kaluwasan nga grasya. Mao na sad ni ang panahon nga atong tumanon ang iyang kasuguan uban ang gugma, no? Kinahanglan kita magpabilin pinaagi sa pagsunod. Magpabilin ta unsa nga paagi pinaagi sa pagsunod sa iyang kasuguan. Magpabilin ta diha sa gugma sa Ginoo pinaagi sa pagsunod sa iyang kasuguan. Ayaw kalimot, walay lain nga gihatag nga kasuguan ng Dios alang sa tawo. Exodo 20 verse 3 paingon sa 17. Please read your Bible. Okay? Ipakita nato ang gugma sa uban. Kinahanglan inay magginautay, inay nilibakay, maghinambugay, pataasan sa garbo. Wala na nato na mga kaigsoon ng kahigalaan. I-share ang gugma uban ang blessings, no? Unsa nga blessings? Maay nga pamatasan, maay nga pagtagad, silikoy ang garbo, no? Kinahanglan bugos nga gugma alang sa usag-usa. Ikaduha, magpadayon bisan sa tanang pagsulay, no? Bisan pa sa mga pagsulay mo bagyo mo baha, padayon diha sa kadasigon sa pag-alagad sa Ginoo. Kay mutuo kag sa dili, hapit na ang Ginoo mo balik. Hapit na siya mo balik mga kaigsunan. Kay nahitabo karon nga kagubot sa atong kalibutan. Dili na ni matapos, paingon na ni gud ni. Paingon na ni sa kang pulsahan na. Bulahan ta karon kay makaalagad pa ta. Bulahan ta karon kay makasimba pa ta, makadaig ta sa Ginoo. Sa imbalay alampuanan, moabot ang adlaw nga dili na ta makahimo sa pagsimba. Ni sa pagbasa sa Biblia mga kaigahan kaigsuunan, kinahanglan nga magbasa tag Biblia matag adlaw atong marabag ang atong kasing-kasing ugunon na himuon natong imbakan, marabag buos, no? Himuon natong diary, himuon natong Google ang atong nuno kasing-kasing aron nga sa panahon sa kalisdanan makahimo ta sa pagsampit sa Ginoo nga sa so, kasi ang pagsalig, no? Inana kaimportante ang pulong sa Ginoo, ang kasuguan sa Ginoo bisan sa mga kawad-on nato kalisdanan. Padayon na gid ta, labi na katapos ang panahon, padayon ta, no retreat, no surrender. Nangalagad ta karon, ayaw untang, padayon, lig-o na ang pagtuo, lig-o na to atong pagtuo diha sa Ginoo uban ang gugma atong tuhuan nga ang Ginoo uban nato, no? Kikihigog mata sa Ginoo, balikan ta niya, di atong kuhaon ug haduol na gayud ang iyang pag-abot, pagbalik. Jutay na lang nga panahon. Maning kagabion, panawagan sa matag usa. Mga igsuon, magpabilin kita sa gugma ni Ginoong Hesus. Kung wala pa ka nagkinabuhi diya sa iyang gugma, karon na ang panahon nga moduol ug mutugyan kaniya, no? Magpabilin ta sa gugma ni Ginoong Hesus. Kung wala pa ka nangalagad karon, kalag igsuon, alagad na santang aduna pay panahon. Karon na ang panahon nga moduol ta sa Ginoo, dili ugma. Amingon ta sa karon kilisod pa kay ko. Napakoy dako kayo nga sa gubangon. Dili na matapos ang sa gubangon. Matag adlaw aduna gitay sa gubong sa bunganon. Sana kana bitong ato nga pambitaw kanang sa ato bangon kanunay nga mga kalisdanan, no? Kinahanglan nga i-priority nato ang Ginoo. Una siya nato sa atong kinabuhi, sa atong nuna, sa kasing-kasing adisir ang mga butang. Kay kung uban na nato ang Ginoo, di na ta maglisod, na natay kauban, na natay provider, na natay di na ta maglisod, no? Kinahanglan nga magpabilin ta diha kaniya. Ug kapata nangalagad karon, mangalagad na ta karon na, dili ugma, di sa sunod bulan, sunod tuig, karon.
No giingon diri sa unuhuan 4:19. Nahigugma kita tungod kay siya mao ang unang nahigugma kanato. No, atong higugmaon siya kay gihigugma ta sa Ginoo. Sa unsa nga paagi, alagari siya, duula siya. Kung aduna kay dako kay nga sala nga nahimo, pakihusay kaniya kay matud diha sa Isayas 1:18, duol ka mo kanako nga mga makasasala ag maghusay kita bisag unsa pa ka itom ang inyong sala, papution niya. Unsa pa ka pula ang atong mga sala, iyang papution sama sa niebe. Tiyan mo na no? Grabe, ang Ginoo kadako sa iyang ugma. Busa nini kagabion mga kaigsuonan kay galaan. Giawhag ko kamo. Kung ikaw nangalagad na, pabilin diha pag malig-on, magmalig-on ta. No? Magdinasigay ta. Pinaagi sa atong maayong nga pagtaghan, pagkabi-abi, pagpamatasan, dili ta mahimo nga kapandulan sa uban. Atong paningkamutan nga dili ta mahimo hinungdan nga mahimo makapaluya sa uban. Dili ta mahimong hinungdan nga madiskuryo ang uban sa pagpangalagad. Inay, hinuon, mamahimo kita nga makapadasig sa uban. Pinaagi sa atong maayong pagtagad, pagkabi-abi, sa atong mga pagtabang, no? Inana mga kaigsuonan kay galaan. Magmalig-on kita diha sa gugma sa Dios. Salig, musalig ta niya. Kay ang iyang gugma dako pa sa kalibutan. Og dinhi ako kutob, may gabi. God bless us all.